Gatusan ka mga Lotto outlet sa General Santos City, Kidapawan City ug sa Makilala, Cotabato ang nagsirado sab sugod ni adtong Sabado. Ani ang report. Mukabat sa 143 ka mga lotog STL outlets sa General Santos City, ang voluntaryo nagsirado human gianunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpaundang sa operasyon sa PCSO outlets. Usaw-usang giadtuan sa General Santos City Police Office ang mga outlet ug igo na lang nila kining gipaskilan og notice nga closed sanglit sirado na kining daan. Nasayran sab sa kapulisan nga sobrang ihap sa mga authorized STL outlets sa syudad ang ilang gisuyod. Pagpamatuod nga doon na gayoy mga illegal nga nag-ooperate. Busa, hugot ang ilang bahad ngadto sa mga madakpan nga mag-atubang gayod og tukmang kaso. Samtang nakurat man ang mga residente nga nagtanyag og loto o ubang pang gaming scheme sa PCSO, apan wala na sila mabuhat sa mando sa Pangulo. Bisan kuno og walay loto, mabuhi man gapon sila silang kagalingong paningkamot. Patuloy kaming ga-inspeksyon sa lahat ng mga outlet na nag-ooperate dito sa aming area. Kung patuloy pa rin sila na nagpapataya, we will apprehend and file a complaint against them. Walang panalo pero lalong walang talo. Oh, forever na ito sirado. Anong reaction nyo? Okay lang sir. Nabuhay din tayo kahit walang luto. Walang magawa. Sa Kidapawan City, Cotabato Province, voluntaryo sa nga nagsirado ang mga lotog STL outlet sa syudad Sabado sa buntag. Doon sa mga residente nga mialma sa mong mando sa Pangulo. Sumala nila, legal man kini o daghan pa ang natabangan. Kung doon na may anomalya, dapat kunong kasuhan kadto lamang mga opisyal nga nalambigit ingon man ubang pang-ahensya sa gobyerno nga dunay korupsyon. Sa kasikbit galungsod sa Makilala, mismong mga personel sa Makilala Police ang nagpaskil para ipahibalo sa publiko nga sirado na ang mga STL outlet sa lungsod. Hinoon, walay mipalag silang gibuhat sanglit mando kini sa Pangulo. Samtang nagbad ang kapulisan sa mga operator nga hantud walay mando nga mag-abli og otro, ilagay dakpon ang mga masakpang nagpadayon sa pag-operate sa karon. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.